Mayong gabi, mga igsoon. Ako muawhag kaninyo karon sa pag-abli sa atong mga balaang kasulatan sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 16 ngadto sa 18. 2 Timothy chapter 1 verses 16 to 18. Nagaingon, may igsoon. Hinaot kaluy-an unta sa Ginoo ang panimalay ni Onesiforo. Kaysa makadaghan ako iyang gihupay, wala niya ikaulaw ang akong mga tanikala. Nanua sa iyang paghiabot diri sa Roma, gikugihan gayud niya ang pagpangita kanako og hingkaplagan niya ako. Hinaot ang Ginoo magatugot unta kaniya sa pagkakaplag sa kaluoy gikan sa Ginoo niadtong adlaw. O ikaw nasayod pag-ayo sa tanang pag-alagad nga iyang gihimo diha sa Efeso. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong giuluhan karong gabiuna, usa ka maayong higala. Usa ka maayong higala. Kampo ta migsoon. Dalaygo namong Amahan, salamat sa imong pulong. Anyano sa kami diha sa pagpatalinhog niini. Hinaot pa nga kini makahatag kanamo og kalinaw sa among kinabuhi nga isip mga higala ug dunay among giampo usab mga kahigalaan namo nga hinaot pa nga sila panalanginan sa Ginoo. Karong gabi una, salamat Lord, makining among pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Amen. Dining pandemya, daghang mga tao anaa sa kagulanan o labi na sa kamingaw kay nag-insara tungod sa maong pandemya. Tingalig sila nasakit o gulay makaduaw kaniya kay tungod sila usab nga mga higala nila nahadlok. Kaya doon ay virus sa tanang paligid. So nining higayuna o uban pang hinungdan, usahay makaingon ta wala tay higala. Kaya tungod wala gyoy nakatambong kanato. Nining atong gibasa na teksto, si Pablo nag-inusara. Dili tungod sa COVID-19, kundi siya nabilanggo tungod sa iyang pagmantala sa mayong balita sa kaluwasan. Sa iyang pagkabilanggo, wala siya kawadi o kadasig. Kay tungod, doon na siya higala nga miduaw gyud kaniya. Unya, mga igsuon, usahay magmahay ta sa atong mga higala kay sa atong pag-inusara, wala gyoy nakahinumdum nato, walay nakaduaw nato. Apan dunay tay labaw panghigala, labaw pa sa atong igsuon. Mao kini si Kristo Jesus. Siya ang atong balaan nga higala nga dili gyud mabiya kanato ug dili gyud makalimot kanato. So nining hitabuan ni Pablo na si kamingaw kay tungod sa iyang pagkainusara, apan si Jesus miduaw kaniya. Pinaagi sa iyang higala nga si Onesiforo. Monitimaan may igsuon nga kung kita doon natay pagdasig, pagduaw sa atong mga higala nga naa sa panginahanlanon sa kinanabuhi, Lord, kita muraog mibarog na sama ni Kristo. Si Onesiforo, usa ka lungsuranon sa Efesus. Taga-Efesus na siya. Apan, siya gayud may bisita kang Pablo sa Roma pagkalayo nining lugar aron sa pagdasig lamang kay Pablo kay tungod na balitaan nga siya nabilanggo og siya gyud miduaw kang Pablo sa bilangguan. So kaniya ni Onesiforo makita nato ang mga hiyas sa usa ka maayong higala. Mao anino muanino siya niini siya kang Kristo nga usa ka higala nato. Usahay usab atong timan-an nga kita usab muanino sa pagkahigala ni Kristo sa atong kaugalingong higala. So unsa may mga hiyas makita nato kadiha kang Onesiforo. Primero, ang usa ka higala makita nato sa iyang pagkamatinud-anon. Nagaingon sa versikulo 16 may igsoon, hinaot kaluy-an unta sa Ginoo ang panimalay ni Onesiforo kaysa makadaghang
makadaghan ako iyang gihupay. Wala niya ikaulaw ang akong mga tanikala. Si Onesiforo, devoted kaayo kay Pablo nga iyang leader sa iglesia. Suporta gyud siya pag-ayo kang Pablo. Isip nga iyang pastor. Devoted siya. Dili lamang sa Ginoo, kundi devoted siya even to his leader. Maingon usab si Jesus atong kinabuhi ang atong tinuod nga abyan, ang atong higala. Nagaingon sa 2 Timoteo 2:13, kung ugaling kita dili man kasaligan, siya magapabilin nga kasaligan. Bisan pa kita unfaithful sa atong Ginoo, apan si Jesus Christ remains faithful to us. Nagaingon din sa atong teksto nga sa makadaghang higayon, si Onesiforo gihupay kini si Pablo. Inaliw sa Tagalog pa. Wala niya ikaulaw si Pablo sa iyang pagkabilanggo. Nakabalota nga, daghang balita bahin kang Pablo sa iyang pagkabilanggo. Gitumutumuan siya mga sulti sa mga kaaway. Muraog nakakahiya, no? Apan kini si Onesiforo, wala gyud maulaw nga iyang giduaw si Pablo sa pagkabilanggo. Kinahanglan nato ang mga ingon niining higala sa atong kinabuhi. Dili lamang sa atong kinabuhi, kundi bisan pa sa atong ministeryo, bisan pa sa atong mga buluhaton o pagpangalagad sa Ginoo. Ikaduha, ang usa ka higala makita nato sa iyang kakugi. Versikulo 17 nagaingon, hinunua sa iyang paghiabot diri sa Roma, gikugihan gayud niya ang pagpangita kanako og hingkaplagan niya ako. So aton lang tan-awon atong sabton nga kining Roma pagkadako nining syudara. Apan kini si Onesiforo, wa gyud siya mo undang, wa gyud siya mo surrender, iya yung gikugihan sa pagpangita si Pablo sa tanang mga bilangguan. Hangtod hingkaplagan gayud niya si Pablo. Ang iyang kakugi alang sa katungod sa iyang higala. Wa niya damha ang iyang kakapoy. Iyag yung giadto si Pablo sa Roma. Usa ka determinado ka igsuon kini si Onesiforo. Kinahanglan niya nga mugastos og panahon, mugastos og sapi aron lang iyang pangitaon kini si Pablo. Kakugi niya tungod sa usa ka magtotoo. Mao na ang hagit sa iyang kakugi. Makita nato nga gipangitag maay ni Onesiforo si Pablo. Wala siya muhunong o wala siya mulunga sa pagpangita. Gibuhat niya kini sa kinasing-kasing sama sa atong Ginoo unsa may misyon, unsa may tumong ni Kristo nganong siya nga Dios nagpakatao, unsa may hinungdan. Lucas 19 bersikulo 10, kaya nga anak sa tao mianhi sa pagpangita o pagluwas sa nawala. Ikaw igsuon, ako gikugihan gyud sa atong Ginoo nga kita pangitaon niya hangtod nga kita makaplagan og siya gyud mooy nagluwas kanako. Kini si Onesiforo dili siya sayon pasurindiron sa iyang tinguha. Siya gyud naa gyud ang hiyas nga tinuod nga higala. Nag-iingon sa bersikulo 17, mga igsoon, hinunua sa iyang paghiabot dire sa Roma, gikugihan gayud niya ang pagpangita kanako og hingkaplagan niya ako. Ikatulo, maigsoon, ang usa ka higala makita nato sa iyang pag-atiman. Dili lamang sa iyang pagpangita tungod sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang kakugi, apan naagyod ang iyang pag-atiman. Versikulo 16 nagingon, hinaot kaluy-an unta sa Ginoo ang panimalay ni Onesiforo kaysa makadaghan ako iyang gihupay. Wala niya ikaulaw ang akong mga tanikala. Sa makadaghan nga igsuon, gihupay si Pablo, busa si Pablo giampog gyud maayo ni si Onesiforo labi na sa iyang
Pamilya. Giapil lang yung pamilya. Maigsuon kay tungod makita nato na nalipay gud si Pablo, na aliw sa Tagalog pa, na comfort tungod sa kining pag-atiman ni Onesiforo kaniya. Kalipay ni Pablo. Hinaot pa nga kakita tag mga higala usab ni ana. So makita nato nga sa pag-atiman ni Onesiforos kang Pablo, giatiman siya sa paghupay kaniya. Ikaduha, giatiman siya sa pagpangita og suod, sa iyang pagduaw kaniya. Maigsuon. Bersikulo 18. Hinaot ang Ginoo magatugot unta kaniya sa pagkakaplag sa kaluoy gikan sa Ginoo ni adtong adlaw, o ikaw nasayod pag-ayo sa tanang pag-alagad nga iyang gihimo diha sa Efeso. Kini si Pablo nagyud ang kayang kalipay bahin kay Onesiforo kay tungod dili lang ka siya nga tinud-anay gyud siyang gipangita ni Pablo, siya gyud gi-comfort bisan pa didto pa sa Efesus naagyod nagpangalagad gyud si Onesiforo sa iglesia bisan pa ngadto kang Pablo, suportado gyud siya sa iyang igsuon, sa iyang leader. So maigsuon, pangutanan nako sa atong paghinapos. Sa unsang paagi ikaw nahimong higala? Sa unsang pamaagi? Nagingon ang Proverbio 18:24, kadtong makahigala og daghan magahimo niinig alang sa iyang kaugalingong kadaot. Apan adunay usa ka higala nga mopabilin labaw pa kaysa usa ka igsuon. Unsaon man ang daghang higala nga wa gyud kay way pakinabang sa imo pag-abot sa imong spiritual situation. Apan dunay higala nga mupabilin labaw pa kaysa usa ka igsuon. Kinsa man ni? Kini si Jesucristo. Kita mapakyas ta sa atong mga amigo, mga higala, apan ang atong tinuod nga abyan, ang atong tinuod nga higala nga dili gyud mo kalimot nato si Kristo. Kita mo pasensya ta sa atong igsuon nga dili gyud makaduaw, dili makasampit, dili makatawag, dili makatext. Usahay po, di po ka magpa-text, di po ka magpaduaw, di po ka magpakumusta. Apan naagyon si Kristo ang atong tinuod nga higala nga dili ko bubiya nimo. Labaw pa sa igsuon. Lisod pangitaon ang tinuod nga higala maigsuon. Sumala pa sa Proverbs 17:17, ang usa ka higala mahagugma sa tanang panahon, o ang usa ka igsuon mataw nga alang sa pagkaalaot. Igsuon, kinsa magyud higala nga mahigugma kanimo sa tanang panahon, wa gyud lain kundi ang Ginoo. Ang atong isig kahigala migsuon, atong sabton katungod duna say limitasyon, dili siya si Kristo. Apan si Kristo magapabiling gyud kanimo. Proverbs 27:9, ang lana og ang pahumot nagalipay sa kasing-kasing. Ingon ni ana ang katamis sa higala sa usa ka tawo nga may nahiabot uban ang kinasing-kasing nga pagtambag. Makakita tayo ng ining higala maigsuon, apan dili gyud kaingog ka perpekto nga sama sa lana nga pahumot nga makahatag kalipay sa atong kasing-kasing. Si Kristo lang gyud ang makahatag nato og kalipay sa atong kasing-kasing. So busa maigsuon, sa imong pag-inusara ayaw kaguol. Kung ang imong mga amigo wala makaduaw nimo, tingalig sila usab naa sa maurang kahimtang sama nimo. Apan duna kay tinuod nga higala nga dili makalimot, dili mo biya, dili mo talikod, siya mao si Ginoong Hesukristo. Sampita siya og siya maminaw kanimo. Kay sumala pa sa iyang saad sa Hebreo 13:5, siya gayud mao ang nagaingon, dili ko gayud ikaw pagkahikabsan ni pagabiyan. So mao kana ang atong higala. Salamat sa Dios. Magampo ta, igsoon.
Lord, salamat. Nabisan pag doon na may mga higala nga suod na mo among gimahal apan dili sa tanang adlaw nga kinahanglan na mo na agyud siya makatambok apan doon na may higala nga labaw pa sa igsuon nga walay lain kundi si Kristo mo'y amog yung pagasaligan bisan pa sa kangit-ngit na among kahimtang og sa kamingaw na agyud muhupay si Kristo. Salamat Lord, mao kini among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.